Okay, may gabi mga higala. Kumusta itong kagabihon adlaw Miyerkules karon na pizza 13 nga buwan sa Oktubre. Hapit na ta manunga-tunga ni nga buwan na mga kaigsuonan and pagkadali lagi mi labay no sa mga adlaw. And kakulahon lang sunod na buwan, Nobyembre na. And of course, Christmas na gyud mga kaigsuonan. Pila lang kaadlaw, Pasko na, pero we are looking forward no nga unta may balikta sa semi-normal inigabot sa Pasko. Muna gitinguha karon sa tuang kanatong tanan no, di lang sa atong kagamahanan kun dili kita tanan mismo ang nagatinguha sa mas hayag nga Christmas mga higala. Okay, kumusta man ato ang pagpanarbaho sukad kaganina hangtod sa pagpauli perti gihapon siguro no ka hasol, especially katong nagsalig sa mga public transportation. And salamat sa Ginoo nga ubanan ta kanunay sa atong pagpanarbaho mga kaigsuonan. Sa may mga kasikas, mga weather condition nato diha sa inyohang tagsa-tagsa ka mga dapit mga kaigsuonan. Pipila sa mga balita po niya atong i-share kaninyo karong gabiuna. May sunog nga nahitabo dito sa may sitio Mohondos, Barangay Banilad. Habig na ni siya sa Mandawi City. Mga pasado alas 10 ni Olbo ang sunog na dawat sa Mandawi City Fire Department. Ang alarma niya di minus 30 ka mga pamilya ang naapektuhan sa sunog, and usa ang nakaangkon og second degree burn. Ang usa ka babae diin dito sila Pinoyanan nagsugod ang sunog kay wa ni kabantay wa kagawa sa iyahang balay, and may nalanggani kay na kuan pa naka kuan siya naluwas pa gyud no, and nadali matugtabang sa ato ang mga responders sa Philippine Red Cross. Good evening kang Ma'am Wilma Matsuda sa Japan, sa Japan. Kumusta Ma'am Wilma? Yes, gumimod, stressful. Yes, di yun nato malikayan. Stressful ang ato ang kadaadlaw nga pakigbisog. Pero sige lang, no? Bahalag stressful, basta kumbati lang gihapon. And di ta pagkawagtang sa ato nga paglaom. And more kanang prayers ato ang adang panan. Ilabi na ning panahon sa mga pagsuway nga saman ini, but kung ato ang pamation ang mga eksperto murag ni kuha naman ni down na ang kaning COVID mga kaigsuonan, and hopefully di na ta makabalita og mga kanabitang news about coronavirus disease kay bisan ako no nga naa sa industriya sa pagbalita murag kuha na gyud dili na maayo paminahon, but watay choice kung dili mag-update po ta kanunay sa mga ingon ini nga mga panghitabo. Anyway, si Clementines dyan, sir, maayong gabi nimo sa tibuok nimong pamilya. Shout out sa akong pamilya sa Dalaget ug Barili, Cebu, Bedro, and Alisna family. Thank you so much, Alan, and God bless you too. Ping mo kanunay, no? And si Tessie Omo Kopta. Good evening sa Alan. Shout out ko sa ako ang mama nga tuwa sa Bohol karon. Salamat. Kumusta man ato ang mga kaigsuonan diya sa Bohol. Unsay mga kasikas diya, akong mga paryente diya sa Pilar Bohol, mga Doydoy, Muñez ug Pasional family sa Bohol, Pilar Bohol. KJ Lorito, shout out ni Juan, ni Gracious Marie. Ika ni KJ Lorito, no? Gracious Marie. Good evening. Unya update lang po nato no sa kalagkalag. Kung sa Cebu City dunay paglaom nga buksan by November 1 and November 2. Pero gidiscuss pa nila ang ganing proposal sa simbahan nga kadto lang fully vaccinated nga matugutan nga makasulod sa mga samang sa Cebu City Menterio Katoliko
Kung may proposal kuno sa simbahan nga gilusog ngadto sa IOC. Apan wa pay final nga desisyon ang local government unit sa Cebu City kung ila baning tumanon unsa ba. So ato masayran siguro sa mosunod nga mga adlaw kay makig-meeting pa man ang acting mayor Mike Rama uban sa IOC ubang mga stakeholders kung unsay mga patakaran nga ilahang tumanon o implement by November 1 and 2 atol sa Kalag-Kalag. Pero kung atong tabukan ubang mga LGU like Lapu-Lapu City, by October 30, matod pa ni Mayor Ahong Chan, October 30, up to November 2, no? Sirado ang mga samang. So ang unsa may mga gihimo last year mulahang ipatuman kay nabalaka ang LGU sa Lapu-Lapu nga kung tugutan na fully vaccinated basig muhugop na hinuon kay ubay-ubay na raba sa mga kaigsunan nato ang nabakunahan. So muhugop na sa mga sementeryo. So ang ilang ipatuman katong gihapon last year nga isirado ang sementeryo starting October 30 up to November 2. So katong mga dunay plano nga mo tanda mo duaw sa lubnganan sa mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan na silang kalibutan. Mga pwede na kuno maguna-una og bisita sa mga samang samtang dili pa moabot ang mga pizza kung isirad-an man sa ubang mga LGU, Lapu-Lapu ug uban pa like sa Talisay murag limitahan gihapon or possible nga sirad-an ang mga samang pero sa Cebu City muna murag dunay kahayag nga i-open by November 1 and 2 pero katulig dunay kondisyon nga kinahanglan fully vaccinated. So daghan kay mga kaigsunan nato ambot lang no kung muuyon ba niini kay murag para gud sa uban unfair kay kanigong vaccination di man siya mandated walay pinugsanay kuno pero daghan lagi mga kondisyones. So diha ra gihapon padung dili pugson pero daghan may kuan kung dili ka makapabakuna di ka makasuod sa mga samang. Okay, kinsa man ni si kay ko kuano di man mo display ang mga message sa kuang monitor karon. I don't know kung doon ko'y problema sa kuang gadget. Akong i-try diri sa kuang laptop kung mabasa ba no. Okay alang sa mga nagtanaw nato karon, kumusta man sa mga kuan nato diha, mga kasikas labi na dito sa Luzon area kay murag dakong epekto sa bagyong Maring. Nakakita tas balita sa telebisyon dunay daghan na mga kaigsuonan ang affected dito sa may especially sa Luzon area. Diri sa to ang kuan diri sa Metro Cebu area. Kini hanging habagat po no ang nagpasulabi unya mo hinungdan sa pagdako nga paghampak sa mga bawod sa kabaybayonan especially diya sa may Talisay City sa barangay Poblasyon o diha po sa may Dumlog nang kuan gyud in taon to nang payhag ang ilahang mga balay kay gihampak sa mga dagkong bawod mga higala. And sa vaccination sa 12 to 17 years old, update lang po ta.
Ang sa Cebu City, aduna na kuan mga 4,000 plus nga mga bata nga na-register. Okay. So narehistro no, and magpaabot pa sa go signal sa Department of Health kung kano sa sugdan ang vaccination sa mga bata, pero doon na daghang nagparehistro niya. Ang giingon ra ba nga sa ospital kung himuon ang vaccination kay unahon kuno itong mga bata nga doon na mga comorbidities, pero murag daghang mahadlok ni mga ginikanan no. Kay mahadlok magani mga dagko madtong ospital, labaw na siguro mga bata ang mga ginikanan mahadlok dadon ilang mga anak kung dito ay pahigan ang vaccination. So muna gisupak karon pala nakaani ng pagsupak gikan sa local government unit sa Cebu City ni Acting Mayor Mike Rama. Kay matod pa niya, magpili na lang, maghimo sila og vaccination site nga haduol sa Tambalanan og dili gyud iadto ang mga bata sa ospital din i-administer ang vaccination against COVID-19. Sa Mandawi City, Lapu-Lapu City, ongoing gihapon no ang registration sa mga bata. Kung gusto mo nga ipabakunahan ang mga anak against COVID-19, iparehistro ng daan kay kung muhatag na go signal ang national government, pwede na makapabakuna. Lang, at least na rehistro ng daan. Okay, good evening guys. Ato ang mga higala karon sa YouTube channel nako nga nagtanaw kung makakita man sila. Dunay ni Lily karon si Bert Kudinyara to higala das Qatar. Kumusta man Bert? Good evening ni mo diha. And unsa may mga kasikas nato diha, kumusta imong pagpanarbaho? Bert Kudinyara sa Qatar. Nya pa karon si ato ang classmate si Jason butid sa California, US of A. Niya ato ang mga si Ivan dari sa Pusok, Lapu-Lapu City. Good evening. No, yeah. Yeah, speaking of vaccination, kapina sa 28,000 ka mga bata sa Mandawi City ang naa sa master list sa COVID-19 vaccine. Yeah. No, this is not. What's that? I'm just reading it. What? What for? Huh? For... Is that newspaper? Yeah. Maria Tarquena, good evening. Bana ko nung wapa nakauli. Silan, asa naman to? Basig na nadugay, nakasakay karon ha? Lisod na bang sakyanan karon no? Nihit gihapon. Nya nakabatyag ba mo linog gabi murag wa man ko nakabati og linog. Ma'am Julieta, good evening ma'am. Nade sa labi mo ni kuan kanina balita ano. Nabatyagan ang pagtayog sa linog mga alauna 3 kaninang katong kadlawon. Gipagawa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Confibox. Nabatyagan ni sa may Bohol. So di na nakakusog. Unya sa plano pod karon sa simbahan no, ang katong fully vaccinated may ilahang tugtan, posibleng tugutan nga magkasulod sa sementeryo by November 1 and 2. Gisuportahan ni sa Cebu City Police Office. Mo po ni rekomendasyon karon sa itong kapulisan sa Cebu City na ilahang gi-suggest nga to sa Emergency Operation Center.
Nga doon na po'y pakulo karon ang programa ang Cebu City pod kay in coordination sa private sector aron may kanyong magpabakuna mga tao murag mag-raffle sila murag sakyanan o balay pero wapay mechanics kung unsaon nila patuman sa ato nang kuanon ato ang huwaton. Si Ami Ejik Toyong, good evening. Kumusta? Nga lungsod sa Compostela pod, gisusin na sa taga Mines and Geosciences Bureau. Ang dapit dito sa Compostela dunay kuan o dunay usa ka sitio or tag-ubi man siguro tong barangay. Dunay pagpangliki sa yuta nga nakita dito. Niya gisusin ni sa MGB kay medyo dako ang pagkahulpa sa yuta niya basig kuani mabutang sa peligro ang kinabuhi sa mga tao nagpuyo dito. So ipahigayon na ang inspection sa Mines and Geosciences Bureau. Samtang update po diya sa may busay katong kahinumduman niya itong miagi nga semana dunay baha nga miigo dito o niya nakakos ni siya paghulpa sa yuta, no? And ang MGB doon sila findings nga delikado gyud ay ang ang area pero ilan ning gisalig na karon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office pag-manage sa hazard sa nasoy dapit unya matud pang Ramil Ayuman ang pangulo sa CDRRMO nga doon na sila ilakang gihimo and constant monitoring sa dapit ang ilahang gipatuman aron man lang mabantayan ang mga mulupyo dito dili mabutang sa peligro in kaso mo kusog ang uwan o niya makakuani say tawagan makakusog landslide. Well, doon ay problema karon ako ang page kay dili man mo-pop up ang kuano. Ambot lang kung sa ko ni Luan, di man mo-pop up ang mga mensahe. Ako ning ikuan siguro i-restart. And good evening din sa tuang sa tuang PIO diya sa Visayas Command ko na Viscom kang Captain Terry Cansancio. Akong na-interview ka kanina, kuan po diya gipahibaw nga 99.9% nga fully vaccinated na mga sundalo o gaban pang mga personnel sulod sa Viscom. So almost 100%. Doon na lang ko usa nga na vaccinate tungod kay buntis. So, ini kung magpagpanganak, so ilahan na ni ma-vaccinate. So, paano? More than sa ilahang target nga maako ng herd immunity diyan sa Visayas Command. And, kuansad, zero COVID daw sila. Wala na COVID case sulod sa Viscom. Central Command man isuna, pero ilang gibalik nga to sa Visayas Command. So, kamay update na lang po sa nahitabo nga pagpatay sa usa ka officer sa Acro kang Richard Buscaino. Ako na interview ko kanina si Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla. Matod pa niya nga doon na Jando nga ilahang gisundan, ginuntan nga maoy responsable sa pagtira gyud ni Richard Buscaino niadto nga nakalabay nga semana Biyernes, nahitabo ang katong patay niya dito sa may 3 de Abril sa may Calamba. And doon na yung mga eyewitnesses nga ilahang nakuha niya
doon na sa sila yung mga CCTV footages na ilahang na secure. And doon na is ITG po yung ilahang giumol. So as to the details, wa kayo nila ipagawas, kay ongoing pa ang ilahang investigation. Okay, kumusta? Good evening. And kuha na ta, tunga na ta niya si Manaha. It's Wednesday. And ugma, Thursday, Friday, then weekend. Sa may mga plano na ito, inika weekend, mga kaigsunan. Okay, ato ang ato ang pong mga live updates ug mga adlaw sa mga kasikas ato po nang ipadangat diri sa ato ang page, and of course sa Balitang Listak Monday to Friday alas 5 sa hapon. And atong i-check karon ako ang signal kay murag or sa ako ning gadget di ko ka murag loading mo kay galag, no? And ug mga adlaw ang kuanday si Ma'am Lia, no, ang information officer sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, nagpahibaw nga dunay distraction na para sa mga ebidensya nga ilahan na sakmit kini mga shabu ug mga adlaw ipaubos sa thermal destruction or i-cremate kini mga shabu uban pa mga marijuana, mga party drugs nga ilahan na sakmit o mga adlaw kidakda nang sunugon dito sa usa ka crematorium sa Cebu City. So mga munay kasikas po ato ang iatangan, no, og mga adlaw. Anyway, sa atong mga nagtanaw karon sa atong Facebook page, good evening and thank you very much. And amping tang kanunay, mga higala, basig mo balik ko karong taod-taod, no, kay ako ang i-fix ang ako ang Wi-Fi connection diri, no. Wala ko man siguro ni kuan basig na nalubat, no. Thank you. Kita-kita ta sa sunod higayon. Ako si Alan Domingo. Good evening. Okay, dari sa atong YouTube, naginusara karon si Bert. Bert, kumusta man ka, Bert? Ikaw raw naginusara sa saag dari sa ako ang live streaming dari sa YouTube. And okay na ba ang ato ang connection? Play on takog music diri pero murag stricto man ang YouTube, no, compared sa Facebook. Kung stricto ang Facebook, murag stricto yun ang YouTube po. Okay, doon na tayo kuano. Dulaan sa usa ka libo ka mga tao ang apektado pagigo sa dagkong baon sa kabaybayonan sa Dakbayan sa Talisay
Samtang na po ka mga panimay ang hingpit yung naguspat unya 200 ka mga asang sumpay ani mani-report ni Femari kag Nina no sa balita nga bisdak. Kuan mo guni ako ang gidala ko ning script diri. Bitaw no sa hanging habagat unya murag naapektuhan ko to sa kadtong bagyong Maring weather disturbance o lisod karong nga panahon na so kinahanglan especially sa katong nagpuyo sa mga kabaybayonan kinahanglan gyud nga amping kanunay no aron Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, isa naman tong ano ni number 1. Recap lang tanong sa ato ang mga balita. Bahala ko nagtanaw karon diri sa atong channel. Sunog miolbo sa residential area sa Barangay Banilad sa Mandawi City kaganina ni. And okay, si Bert ko din yara. Wa ko ka-reply sir. Gibuhat man ko kanina. Okay, kusog ka imong signal. Okay, thank you sa feedback Bert, no? Ang Facebook siguro or sa ako ning cellphone kanina nag-Facebook live ko niya murag mo ungot man no niya di mo display ang mga shout out. And happy birthday di ay kang Nilda Galio diya sa UE Nilda Galio, and good evening kang Jolene Bulambot. Kauban ni sila diya. And sa vaccination, kapin 28,000 na kabataan sa Mandawi City ang napil sa master list alang sa COVID-19 vaccine. Yapil na lang sa pagpanglista ang below 12 years old. Ugaling makadesisyon nga apilon sila sa pagpamakuna. Nunya, Cebu City adunay 4,000 plus ilahang na register alang sa gidagdag nga vaccination sa mga bata. Yan sa Lapu-Lapu murag ubay-ubay na sad no. And mo provide ang Cebu City alang sa vaccination site kay dili man gud sila mo tugot nga sa hospital i-vaccinate ang mga bata kay delikado kaayo. Samtang girekomendar sa Talisay City Police Office sa dakbayan sa Talisay nga limitahan gyapon ang mga tawo nga magasud sa mga samaang sa dakbayan. Subay nini sama si maaging tuig nga 30% lang ang kapasidad sa samang nga tugutan nga mga tawo makasulod. Kini ang girekomendar ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari aron malikayan ang panagdasok nga may makaingon sa pagpanagtakod na unya sa coronavirus disease. Pero kung sa Talisay ilahang i-limit, sa Cebu City limit gihapon, pero katong mga fully vaccinated lang ang ilahang tugutan. Nya sa Lapu-Lapu City close yun October 30 up to November 3. Okay. Laing update, gisikop sa taga City of Talisay Traffic Operation Development Authority kung City Tuda ang usa ka motorista human pasingiling misukol. Inong gipasaylo raw sab dayon human nangayo og dispensa
Kay kining nasoy motorista nasuko ni unya gigisi-gisi ang citation ticket sa enforcer dihang gisita siya kay ni U-turn sa area nga dili dapat mo U-turn ang mga sakyanan. So siya pa'y naka-violate, siya pa'y nasuko. May lang kay gipasaylo. Kay kung wa pa to, tubang siya og kasong disobedience sa person and authority. Kunya kaganina nagpahigan og State of the City address si Mayor Samsam Gulyas sa Talisay. Gibida niya iyang mga accomplishment. Ato siyang State of the City address. Yang ipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga mabot sa 123,886 ang nabakunahan. Kunya mikunhol usab ang COVID-19 cases. Unya matagbuhatan sa City Hall, nakatampo alang sa nasoy achievement nila. Nakapagawas og 13.6 million pesos. Gagahin, aron matabangan ang 20,098 ka mga taong nadala sa ospital. Unya apil sa iyahang ibida ang sa natad sa edukasyon ug uban pa mga programa sa dakbayan sa Talisay. So muni ato ang mga update karon Bert no sa diri sa Cebu. Metro Cebu area kalabot nining kuan mga panghitabo mga kasikas karon diri. Okay, tungod kay kuha naman. Hapit na ang mga 10:54 na. So thank you Bert sa pag-tanaw karon sa tuang live one-on-one ni sa tuang programa. Anyway, thank you so much sa makakita nini sa makaukay diri sa tuang YouTube channel. Amping ta kanunay. God bless. See you next time.